mao na yun ni. Milagro na ni sa Ginoo tabang. Kalagsaon ba ni? Talagsa na mo magpa-check up na Kay gikan sa pagka-paralyze na ako, wala man gid ko makaka-check up. Magka-emotional sa taan kay murag natandog sa banga. Naitabang sa gobyerno. Dili lamang kini basta nga paghatod sa serbisyo sa katawhan, kini usa ka paningkamot nga mapatunhay ang kalinaw, mapadayon ang kalambuan ug mapaduol ang gobyerno ngadto sa matag pamilya sa komunidad. Makita nga nagkahiusa ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno aron madala ang ilang serbisyo mismo dinhi sa barangay. Imbis nga ang katawhan pa ang moadto sa mga opisina, ang serbisyo mismo ang miabot sa ilang tugkaran. Thank you kayo sa pag-accommodate sa Provincial Government of Bukidnon. Ang ipanguluhan sa ato ang gobernador, si Governor Rogelio Nil P. Roque. So naamin din karon sama pa sa giingon ni Attorney Jam kaganina para maduol ang serbisyo diri sa dalakutan. Ipay ni nga naamin din karon para makahatag sa serbisyo diri dool sa barangay. Kini usa ka whole of nation approach diin nagtinabangay ang national agencies, provincial government, municipal government ug barangay government aron matubag ang mga panginahanglan sa katawhan ug mapalig-on ang kalinaw ug kalambuan sa lugar. Magpakuri ko aning kuan PSA dayon sa kuan pod kaning national ID po dali ako mga bata. Dalipay ko ma'am kay parang di na gyud ingon nga mga agto-agto paglayo kay pertigi ko akong problema magsipa kuan ang kwarta man pamiliti perting daghanag gyud. Nalipay kong dako. Daghan kayong salamat nga niabot sa jud ang doktor diri sa among barangay. Ang tinuod nga serbisyo dili lang makita sa mga proyekto, kundili sa presensya sa gobyerno nga andam, maminaw ug motubag sa panginahanglan sa katawhan. Ang akong dakong pasalamat nga nadawat gid namo gikan sa atuang provincial government nga gipanguluhan sa atuang provincial governor Honorable Nel Roque. Dagan kayong salamat Gob sa imong gihatag kanamo nga PTB. Og dagan usab kayong salamat Gob sa imong gihatag sa amuang para sa among mga bantay bayan nga bao-bao. Og dagan sad kayong salamat Gob sa ongoing imong gi-surprise nga proyekto nga worth of 971,000 kapin kung kulang para sa amuang multipurpose building. Gob, salamat ug salamat kaayo Gob nga imo gyud gipalangga ang barangay Dalakutan. Pinaagi sa hatod serbisyo caravan, gipakita nga ang kalinaw ug kalambuan mahimong maangkon pinaagi sa panaghiusa sa gobyerno ug komunidad.